Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan may kagalaan ug ang kamatayon sa tao tungod kay ang tao makasasala nag-ingon ang iyang pulong sa Roma 3:23 kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Tanan ta nga mga makasasala, mga kagalaan bisan kini nagtindog sa inyong utubangan, nagwali usa kini ka makasasala. Nag-ingon ang iyang pulong sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Duha ka klase ang kamatayon sa tao mga kagalaan, kining physical death o spiritual death. Kining physical death, kini kamatay sa tao, iadto kini sa menteryo o ilubong o balik kini sa abog, kay abog man kinigikan. Ang pinaka-importante mga kagalaan kini atong kalag, kay mao kini ang matubang sa Ginoo sa ang paghukom. Ang kalag sa tao tungod kay makasala malaglag ngadto sa kalaglagan sa kalayo sa impierno. Nag-ingon ang iyang pulong sa Revelation 20:14 og ang kamatayon ug impierno gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon mga kahigalaan. Apan ang Dios may kahigalaan dili sa gusto nga ang atong kalag makaadto sa kalaglagan sa kalayo sa impierno. Busa gipadala ang iyang bugtong anak aron bayad sa atong mga sala. Nagingon ang iyang pulong sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Dili unta siya angay nga magbayad kay ang Ginoo walay sala, kita ang unta angay nga magbayad kita kay kita ang mga makasasala. Pero ang Dios tungod sa indakong gugma kanato mo na nagpalansang isa sa krus. Nag-ingon ang iyang pulong sa John 3:16 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi gihatag ni ang bugtong gipakataong anak aron sa bisan kinsa nga nagtuo kanya dili nagayod malaglag apan makabaton sa kinabuhing dayon. Kinsa makining kalibutan mga kagalaan, kitang mga tao mga kagalaan nga iyang gipakamatyan aron bayran niya ang atong mga sala mga kagalaan. Nag-ingon ang iyang pulong sa Hebrews 9:27, and as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Iatubang ta sa Dios inig namatay mga kagalaan kung wala nimo gituhoy ug gisaligan sulod sa kasing-kasing si Ginoong Hesus. Ang imong ngalan wala naisulat ngadto sa libro sa basahon sa kinabuhi. Kung imong gituhuan o gisaligan, ang imong ngalan naisulat na sa libro sa basahon sa kinabuhi. Ug dili na itambog ang imong kalag ngadto sa kalaglagan sa kalayo sa impierno basta imong tuhuan ug saligan sulod sa imong kasing-kasing mga kahigalaan. Nagingon ang iyang pulong sa Roma 10:19, kung imong isugid pinagi siyang baba si Ginoong Hesus nga nagatuo ka sa ngalan, ikaw maluwas. Kung nakadungog ka man karon, baliw ko sabat na lang pag-ampo o dili ni ang ligo lang ko pag mag-guide sa imo kung nakadungog ka na bisag sa imo lang unahuna. Ingon ang pulo ay ingon ang Ginoo pasaylo ako nga usa ka makasala. Sukad karon ako mosalig kanimo, ako kang tuhuan ug saligan sulod sa akong kasing-kasing. Ug pasaylo ako ug ikaw nga ako nang dawaton ug saligan ug tuhuan. Ug salamat sa pulong nga ipadangat kanimo kung imo siyang gituhuan ug gisaligan sulod sa imong kasing-kasing. Nag-ingon ang iyang pulong sa Juan 1:12, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya gihatagan katungod nga mahimong anak sa Dios. Anak kana sa Dios kung imo siyang gituhuan ug saligan sulod sa imong kasing-kasing. Nag-ingon ang iyang pulong sa Tito chapter 1:2, ang Dios dili gid makapahimo sa pagpamakak kung imo siyang gituhuan dili gyud ka makaadto sa kalaglagan sa kalayo sa impierno kun dili imo na siyang gisaligan dili na kahinupad sa silot kundi makaadto na ang imong kalag ngadto sa langit mga kagilaan. Ug daghang salamat ug maayong buntag kanyong tanan.